Matar to ni aging si Mana. Gibigyan ko diri asas. Stilan. Puro dyan ang itlog ato. Grabe, gitiunan ko pistula. Yun, up man siguro ko ato nga mananggiti raman ko. Grabe na dyan yung panahon ron. Dagdan na dyan yung lisura. Di pati tuba. Hold up po na. Sus, kailan ba tayo yung kita ng mananggutay? Gini ako ba? Paita ng mananggutay daw. Asa akong tawaan na to? Tukan ito ako gubag-gubag atong naging si Mana oy. Kaya nag-armas. Aray, kita pa niya itong itlog. Ay, manam din niya abise. Di ko ba pa niya abise. Stilan mo mag yangwangon ako. Hindi mo din maong punuan na di akong sakaan. Humanam din ako nagisakaan. Pulbaan naman tayo da. Kita surat yang mananggut ay. Namun sabar deh human namun kisaka deh ay. Maunang bunin tawahan na ang kadtong itulis ko na ang badong diri. Tago ko. Bay! Oh, Mangayo, tira day ko diri. Bay kay mangayo pero pasaylo. unsa may pangayon yung pasaylo bay nga nahadlok na ba ko na yung atong naging adlaw si Mana. Ayaw na bay kay wa lagi ko nagtapusil bay oh. Aw, mao ba? Nakainom na ko ato bay. Nagsagol ang ahong ulapo, kanduway, bahal nga tuba. Napatoy kanduway. Sus, kabiha po ni mo bay. Oy, Ug na pa rin usabay, saktong. saktong. Kung siguro na imnon ni mo. Bay, Dagway po ni mo kay palahubog ng buday ka. naabot ko diri bay kay Oh, unsa na po imong tuyo? mo ngayon na po ko tuba nag-inom lagi ko bahal bay. Kita. Basi imo na po kong hold upon. Wa lagi bay, wa lagi ko pusil. Bay, maghukas ko na be. Kay para nga Ubay oh, wa lagi. sayaw sabi. Sayaw sa kay para paimnon ka na tuba. Sayaw inday, yeah, sayaw di ay. Aw, number 1 ko kung manayaway sa among baryo bay. Kung gusto ka bay, sa luod ka. Pero maayo sa kondisyon. Sa bay. Ali sa diri. Hagki sa ni bay. Hagki na. Oh, ako na bay. Saka. Ginagawa mo. Gino ang Mao na pagbawas nga imo kung gipadagan ito. Nagkalmitsing ang agi dito. bay. Oh, ayaw pod. Painyo. Come on. Ayo bay. Awa. Sige.
Tigit na Unsa man ka? Mangayo kag tuba or kang abisan ron? Mga yun, tuba ba yun mo ko ari kay nangita ko kawan. Ibil na. Ibutang na. Sa nag-iba. Ibutang na. Oh, Aw, kano? So, Ano ba? huma naman ko nangabis ani. Nga mangayo kag tuba lasak anan tuba. Aw lubi. Di ko makamao sa kaba. Saka na kay ika naman guni. Bantay ka mo ha. Saka. Bala ka na ba? Bukdan na ako niyon. Ako ka. Sana. Nauna naman dahil nga mo shout out dahil sa tanan na mo nga subscriber o paki follow naman sa mo nga TikTok account Santa Paz TV o kung isa pa tong ganahan nga mo subscribe subscribe naman na mong YouTube channel o paki follow naman sa mong Facebook page Santa Paz TV. So ikaw daw Shoutout po dahil sa ahong igagaw nga si Medines Batohinog o si Altia Maxine Pakundo. so mo nga tagsana naman may makakuan mga kabarangay kay kami naman lamang duha nga ambot ang mga kauban o busy guro mo nga kami naman duha nga paningkamutan nga po na mo nga maka himo mig video kay siyempre ang amo nga malingaw mo o kami po malingaw sad mi nga nami diri sa bukid. So daghan kay salamat mga kabarangay. Please subscribe sa among channel o hit ang notification bell para updated mo sa mga video. O daghan kay salamat.